Perfect 10 ang score sa dakbayan sa Sugbo sa pagpakigbatok sa coronavirus disease. Gumikan kini sa mga best practices nga gihimo sa nahimong sumbanan usab sa ubang dapit sa nasod. Gipadayag kini atol sa pagbisita ni COVID Overseer Roy Cimatu sa syudad karong adlaw. Aniya ang report. Giparehang ni COVID Overseer Roy Cimatu ang iyang dakong pasalamat ug pagdayeg sa kooperasyon sa katawhan sa dakbayan nga maoyawi sa kalampusan sa pagpakgang sa pagkuyanap sa coronavirus. Gi-recall ni Cimatu ang panahon nga gipadala siya sa presidente alang sa special mission sa Cebu City tungod kay nahimo ng COVID epicenter ang syudad. Apan sa iyang pagbalik karon, nabali na ang panghitabo tungod kay gihulagway niya ang dakbayan nga epicenter of good method sa pagsumpo sa COVID-19. Kahinumduman nga gihulagway sa presidente ang mga mulupyo sa dakbayan nga mga gahi ug ulo. Wa pa man hingpit na buntog ang COVID apan malaumon ang mga opisyal nga mahimo pa nga mapaubsan ang kaso kung magtambayayong ang tanan. Nagpasalamat usab si Mayor Edgardo Labella sa tabang nga gihatag sa nasudnong kagamhanan. Tanungin niyo ako kung ano masasabi ko sa effort ng Cebu City. I am very proud to be part of this team. Maraming salamat. Thank you very much. Without your guidance, without your inspiration, all of us here would not have achieved this success that we are now savoring, Mr. Secretary. So on behalf of Cebu City Government, Mr. Secretary, thank you for your guidance. Samtang giila ni Cimatu ang dakong natampo sa kapulisan sa pagsumpo sa virus. Gani nahimong emosyonal si Police Brigadier General Albert Ignatius Ferro sa ilang naagian nga nisangpot gani sa pagka-positive sa ubay-ubay nga mga sakop. Ang kasinatian sa dakbayan na himong sumbanan nga nakamugna ang PRO7 ug manual sa epektibong pamaagi sa contact tracing nga gigamit na karon nga template sa ubang mga dapit sa nasod. So I'd like to congratulate you, General Ferro, for this. Maraming ikaw lang siguro ng pag-isip na ganito Overwhelmed. So this morning I'm also overwhelmed that finally ang Cebu City is recognized. Maraming salamat. Ang dakbayan sa Sugbo adunay 207 ka active cases gikan sa libuan ka mga kaso kaniadto. Wa na usay natala nga namatay gumikan sa virus. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.